Gatusan ka mga senior citizens sa Barangay Banilad, Mandawi City nagreklamo sa proseso sa revalidation nga gipatuman sa syudad. Apan giklaro sa dakong opisyal nga wa sila'y gipili ug way pamolitikang nahitabo. Ang report ni Nico Sereno. Nagdasok sa Office of the Senior Citizens Affairs sa Mandawi aron magpa-revalidate kining mga taga-Banilad. Sa revalidation, mupatimaw sila sa OSCA ug mupirma pagbatuod nga kwalipikado sila nga mudawat sa financial assistance karong tuiga. Kagahapon ang schedule sa Barangay Banilad nga gitakda sa lugar nga gitawag og Lovers Lane. Pangutana sa ubang seniors nganong gibalhin man ang area nga hamugaway naman unta sa barangay gym. Mga tiguang na yung taon mi, dito bis Banilad, kailan yung mga sunod ng gatong Lovers. So naghuwat mi nga mo to ang taga-Oska. So niingon man among kapitan nga aming wari mi diri karon. So nga rimitanan kadaghan ani oh. Orog yung mga among kaugmaon nga mga senior dito mi maapil ani ilang mga kahog naman man na igo na mis crossfire ani ilang panagbingkil. Sa opisina, igo rang gipangayo ang ilang IDs o gi-photocopy pamatuod sa ilang pag-adto. Reklamo nila gilisod-lisod sa proseso sa validation kay duna kunoy nagmando nga di kini ipadayon. Ambot in taon ngano unsay among mga sa wa man intaw mi mga sa mga tiguang naman. Ngano man intaw giingon mamiani asa miani. Mangutana og ngano. Kinsay aton sampiton. Mauna ang Ginoo ni sampit na me. Apan gihimaka kini sa City Hall. Daan ang gipahibaw ang mga seniors sa venue sa validation ug gani nadayon kini kagahapon. Wag yun na namo sa mukang senior. In fact, gali, ipangga na namong senior, sukat pas una namong Jonas. Galing sila, di mga to. Ang mga personnel sa OSCA atua sa laing barangay sa lain nga schedule maong way nakaatiman sa taga-barangay Banilad. By tomorrow, mahuman na ang validation, then by Monday, resume validation until 28. Way nagpahunong. Sa miaging tuig, moabot sa 10,000 pesos ang nadawat nga financial aid sa mga senior citizens sa Mandawi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.